May buntag mga igsuon, labi na gid sa mga meno. Bless this morning. Salamat sa Lord. Be continued to another day sa atong kinabuhi. Human sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. So, ano po sa portion nga sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Di siya makita sa Galatia chapter 6 verse 9 to 10. Naingon diri, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kung magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayon kita sa bunga niini. Verse 10. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. So ani kamuntagon, no? Nagapahimang, no, ang Ginoo sa atua, labi na sa atong espirituhan nga bahin sa atong kinabuhi, labi na sa atong kaugalingon sa pagbuhat gayud sa maayo nga butang, kay kini mulong ta diha sa unahan. So naagid kitay kanang gitawag nila nga kanang maani bitaw nato sa umaabot. So dili kita magtinapulan, labi na gyud sa pagbuhat sa maayo nga butang sa atong kaugalingon. Naay opportunity nga mga butang kaya para sa tuwa makaayo kini, dili nato kini palabyon, buhaton ta kini sa walay pagduha-duha. Ilabi na gid diha sa atong isig ka magtotoo, no? Buhaton nato ang maayo kanila sa atong mga kaubanan, o ingon man magmadasigon kita, kay moabot sa panahon nga mag-ani kita sa bunga sa pag buhat nato sa atong maayo nga binuhatan. So isip sa kaman, no, ipakita usab nato nga ang pagbuhat sa maayo nga butang kanunay gyud nato nga buhaton sa atong kinabuhi, tungod kay kini para makit-an usab sa uban pa nato nga nakapalibot sa atoa, sa unsa man atong binuhatan, ug makita sa tawo nga masaligan usab kita, ug mutuo usab sila sa mga atong mga o naantay mga advice sa ilaha. Dali lang kita nila tuuhan, tungod kay ang pagpakita natong pagkamaayo diha kanila anaa gayud, o sa walay pagduha-duha buhaton ta kana sa atong kinabuhi. So again, no, ang pagbuhat og maayo kinahanglan gayud sa usa ka tao, labi na gid sa ato ang mga men. So ana lang siguro akong ma-share karon ng buntag, no. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing ngalan, ako ang gipasalamatan, Lord, karon nga kabuntagon, Ginoo. We thank you so much, Lord, for your word, O God, nga nagparibayan sa amo, Ginoo. Usab, Ginoo, ang pagbuhat sa maayo, Lord, agad kay kami makabuot, Ginoo. Ingon man, Ginoo, sa pagbuhat namong maayo di sa among magtotoo, Ginoo. Lord, I pray nga padayon pa ka, Ginoo, nga mag-uban ka namo, Lord. Ingon man ang kaalam, Ginoo, ingon man sa pagbuhat ug maayo nga butang, Ginoo, ihatag nimo namo, i-guide minimo, Ginoo, sa makanunay, Lord, sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan, Ginoo. Lord, bless ang matag men, Ginoo, ang matagtag sa tagsa kanamo nga pamilya, Lord. Provide usab, Ginoo, among mga needs, ingon man, Ginoo, of protection, Lord, kanunay gid nimo hatag kanamo, Ginoo. Lord, ingon man, Ginoo, sa pagkinabuhi namo
diri sa kalibutan, Lord. Padayon ka, Lord, uban ka namo Ginoo, tudlo imi sa ah, mga butang Ginoo nga angayan pagabuhaton kay ikaw lang ang nga ikaw lang ang malipay Ginoo. Ang tanan, Lord, akong ipangayo, pasalamatan ka nimo, O God. Bless you and we honor you in Jesus name. Amen. So, may buntag mga men.